kainin yung paninda. Hala, gamayar ha? Tidur gida. Ano mo sa tinidor? Ito mo na nawala. Lami. Mga on midari guys. Gikuwangan pa si Just yang kuha ganiha. Ay, kakulog ko gaman. Kaminduha magunag kaon man ang kuwangan. Hello guys, madung adlaw, madung buntag, madung gabi na tong tanan guys. Ako pud ni si Ruby Provinciana. Na napunta dari sa kusina ni Ruby Provinciana guys. Kaya nakaluto na ko kuan guys na. Kuan sa jaga ng bisado nga baboy na may patatas ug kuan. Labi po dis guys ang tawag bitaw igado. Butang atay niya, wa man ko nakapalit og atay gahapon. So delikado daghan natong lutuon guys kay kuan kanang barabaron kay hapdi kay kuan ang mga may mga event ang mga kuan kay pista kuan lagi kanang senior. Mga assistant. Tani gawas na pod. Sana man yung necklace. Hala sa yung necklace na. Wala pa na ako malabi. Food. Ditso lang kol. Ditso lang kay mo kuana. Kasi naghakot hapit na matumba ni hang tabil-tabil oh. Wala hapit na sa matumba na sumughangin. Kaluoy ba sa tuhang tindahan? Palit na. Yan na guys, ka-display na ko dari. Wa pa'y alas 6. Sa duklita naka-display yun nak. Nanamugoy nagpakuan og duha ka order guys na para serve utan. Wala siya guys, sari-saring utan pakbit yung kaning kuan harni pansit utan tindira guys. Ang tindira si Kristel yang itugnaw kay rang tugnawa guys karon mura gyud daghang kadto nangita og biko wa ko nakabiko kay na langani na hong mata. Unjara ko magbiko guys, mga move to deliver. Lang manahag paninda magbiko na pud ko. Wala ni pahuway. Hindi raw kainin yung paninda. Hala, gamayar ha? Ano yan sa ripon? Murag Jollibee. Dari ko sa namahaw ka sa pansit. Tidur gida. Ano mo sa tinidor? Ito mo na nawala. Lami.
gawag kuan. So, mga on mi dali guys. Gikuwangan pa si Just siyang kuha ganiha. Ay, tagunod ko gamay. Kaming duha man gud nagkaon man ang kuwangan. So am nang gihimo da na kay daring lugar guys, abog man lang. Kailangan i-close na to niya to hang kuan. So na nagbilin ko gamay guys kay para ibahog sa pamahaw namo. Nagipos na ning usa. Kaning taligsik na. Ibilin mo na dira. Kay masud anak nahurot imong pakbit nak. Uy nak. Nahurot ang imong pakbit. Tara na. Pagluto na lang mamugkuan. Ato na lang pagluto sa kulo sa kuan. Papapati man. Ang luto biglit yung bel. Basta. Pagluto bang kamog sudanon. Dari naghaling guys kay kuan. Luto ko no sila og macaroni soup. Nung ganahan mo macaroni soup kanang sa tawag ato kanang sa Manila ba kanang supas. Para kang makatipid ra kuno mi sa gas. Kay lisod ng gumamata kagkadlaw no is jaway gas. Maghaling pa kadari manglupad pa ng mga abog. Dadi ang halin guys kanang kuan halin haro adlaw. Salamat sa mga namalit. So na 500 guys na pero di na to na puno pila guys kay sumo nilang giluto guys na macaroni soup. Guys kay nang labad eh sila nya. Ila ra bang ang labad ay silang duha guys. Gisapo-sapo naman na. Dadto sa dito dapit ko lo kay naiinit dadto. May Jollibee diri nabuang baka. Wala ko rin ko. Gusto ko rin yung Jollibee. May Jollibee diri. Napalay Jollibee gitik outan na kaong spaghetti. Bawal pa kay spaghetti. Ito guys nang labas sila guys habang ako na kuan ko kanang prepare na pud kog para lutoon og biko. O man nagpugaan natin. Nalut Ano ka po iba na dito? lami inyong gilutong kuan soup dito dapit sa unahan ko naman toy kuan dito kawayan. Ay dili kawayan. Kanihan mo si pangatawa. Gitujo mo gud ni jag. Agi. Uy nangahog nag mga panty. Murag wala mo gipang nahuman nagpanghinlo sa suday. Inja guys. Kuan. Uy energy nga. Nagkaon naman mo supas. Kanumi na tupas. Ding ipa-organize siya guys kanang liso ni siya sa kuan oh. Ang palayang bitin. Dapat kasi big energy gap. Unja agatehang kuan daring dapita. Napa man koy kuan dari. Nanagke na di pagatehang sikwa na rin guys. Arang kasagag hangin o Ginoo ko, dai mahog galubi nak. Why nahug jud galubi? Why nahug galubi? Nauna tagatehang sikwa dari og bunga na ba? Sayra ba din natong mabantayan na mo bunga na ditong sikwa? Na kuan ni kapunuan ng sikwa dari 4. Ay naana dai si buwak dai punto ah. Madudong bunga na. Wala rin gagakano sa bugsin. Sininawag po ah. Na kay mula ka na pud ko kay kuan mi guys kanang pining deron sa lang igagaw. Kuy noon sa mga sanggalat niya, unsa na si mikos-mikos. Mikos washing machine. Ay, nako. Washing machine ka nga tay. Mulag mi ni ate ma. Asa mulag? Kanus apa mo maglaag nga? May baklags ka sana. Di mamulaagan. Di mo pud mo palaagon, mo nang di pud mo maglaag kay di mo palaagon. Tingnan mo kaya ang washing machine di ko na kay malimpyo be. Di ko tuyok-tuyok naman. Oh, tanas mga taga machine. Ikaw
Kalat dito nak. Hindi mo ban baka na mo day. Hindi ka mo tanaw kag Lyceum. Mama, hinlo ka sa sulod ha. Pwede rin mo, mukuyok lang ko ma. Manghinlo naman na sa dito sugod. Inaoy, buyag ko ninyo. Wala na akong ano na. Makintan mo sa hindi isbod. Bitaw na orang luuya po tong nanay nga gipatay ang ina sa bumbilya. Sa to bumbilya katong bumbil nga buwak ba guys. Gi putdag liog. Bago pa to nahitabo nak? Yes, mabuting balita ko niya. Wala luuyas nanay oy. Gibit-bit pa jud yang si luuya. Nasa yung init ng ulo. So ang advice, di dapat mag-init ang ulo. Wala pa ang advice, dili magtanong mo bumbilya. Wala di oy na mo koy bumbilya dari pero di man wa may muagi pod kay nas kaang man. Bitaw guys karon luod sa bitaw tong gibalita sa kuan guys nang nananaw sila balita sa TV banja. Kuan lagi giputdan lagi uang si nanay. Hoy naunsa mo diha? So love you ni jong tanan guys. Nanapi buwak. Nya sa si Papa Edi ning uli kay hala na kato mga bumbil dari na kay wala man ni ang bumbil guys wa po ni tunog tanawa oh. Wa ni si mga tunog gadin nga kanang tunog bitaw nga tag-as kadyo wa na si tunog. Ag naay tunog katong dadto dagko guys katong didto. Nak nang lupad na hinay-hay diri nak. Isilong na kana ra naay tunog guys kana. Hawon po na sing ipadaplin di man pud maagihan og tawo. Kay kanay siya tag-as din sa tunog kana nga na oh. Tag-as kadto sa tunog guys ha. Naiuban nga di ganahan og bumbil kay tag-as og tunog. Malagi to bago pang nang gibalita nga nagiputdan og si nanay ang luuya pud nanay oy. Luoy lagi nanay pa giputdan og kay angin sa bumbil ba nga natunog. Kita ka? Gibalito. Ikot magulo? Giputdan udo niya gibitbit pa jud yang kay ang gihatag sa iyang mga karon pa ko nakabalita man. Nya, iinan eh, makauban nga nasa yung surprise. Surprise Bitug. Ay, salamat nabuhi na dyan natahang kuan. Kaya ni udlot na to siya to ah. Asa namin yung supas, di pa kan ako. Kimbap. Sushi. Karon pa mo nakakaon na ang sushi na mo nga na good. Kuan naida si Papa Edi guys nga ano ah. Pagkaon ni sa mga Korean. Dagang gis mo. Diyan Sa'yo! sayo daw ya usaga. Kuan ni si Jana. Ilangan daw na to. Tapos yung mga tiwasunon na labhunon o pa na humanin jo. Kanon lang din siya, no? Oo, nangagirulyo. Naisi ikaw ni mo day. Buron. Shimbap. Manyo sila guys kay nakakahuman naman din sa panghugas, wala na mga hugas sandari. Nakahuman na sila panghugas. Pero napay ka ha usa, wa mahugas idi ah. A few moments later. So guys, na namin dari guys sa eskwelahan ni Heron. So private school man no? Lyceum. Amo ni sa eskwelahan diri sa kuan guys. Asa yung sakop Santander? Masakop rin sa Santander Lyceum. So private school ni. So mo na yung pining karon guys. So kami duha, may sounds. So mga sugod na. Ladies and gentlemen, honored guests, parents, and esteemed faculty, welcome to the enchanting Grade 12 pinning ceremony. As we embark on this extraordinary day, let's commence our celebration with a grand entrance of our distinguished candidates. Rebecca James R. Elisea James B. Makiling Aaron S. Miro Rex G.C. Puspos Lawrence F.
Rebaha Clark Z. Serencio Cashmere Jeff S. Soriano Justin Anthony. Yun ang muna namin mo. Thank you. Guys, narisik na. So guys, kadalibi guys kay 8th anniversary ni ron sa among tatay Julian. Papa ni Papa Ini. Wala namin dari sementeryo guys, alas 5 na sa hapon. Full. Pita. Coast Guard, wala naman diyan. Asmail ka naman. Mansyo? Mansyo na na. Hindi, uy. Ang gisaglit dari si tatay kay dito anniversary ni Jakaron. Nagtapad raman silang duwas nanay. Ha? Usara sila. Aw, usara na gigiusan na din na sila guys. Pagkamatay ni nanay, si akong lula, di habwa. Ay na may nagsiga lagi basig na iningan ni. Wala naman. Tabi-tabi. Di aragang nice taon na Tay. Ya, 21 years na nga, ning biya ka na mo. wala gigibutang ako So, on. madul si mong pagkawala. July 6 lagi na. Asa man? Kasi may si nanay July Nanay. 6. Wala, Si tatay wala mo gud niya. Mo na gireklamo ni Alma, anong wala ko nagibutang yan ni yung tatay, yung inani ba? Kanyang pagkamatay. Namatay Beto, 2003, 17. Girubong siya 23. Sabay sa tato ko po yung kalukan ba? Tay, ay lang mo dis nanay ka nag-uban naman mong duha diha. Uban na siya kaya. So kasumaran ni siya pinanakatuig pa. 21 years. 21 na kasi Nicole kuan pa man to. Nicole gamay. Sa pay edad. Di nagkakita mi na sila ng tatay noon. Oh, si Nicole nakarga na si Nicole ni tatay sa una. Kung nauli mo ba? Di bas puro mo digibili mo. Wa lagi ni nga lagi di ay pa. Doon lang mo digipos puro tayo. Oh. Wala sige kadaugan sa sweet trees kasi ganahan mo palit og sweet trees dia o 6 to 6 to 5. Wala may Diya 9 to 5.